Kabalo ba ka igsuon nga hangtod karon buhi pa ka? Kabalo ba ka igsuon nga bisan kapila naka makasala ug makabuhat og dili maayo diha sa Ginoo, hangtod karon anaa gihapon ka sa kalibutan? Gibuhi gihapon ka sa Dios? Nasayod ka ba igsuon nga bisan kapila naka namiligro sa imong kinabuhi apan naka-survive ka, naluwas ka ug hangtod karon buhi gihapon ka? Tungod kay adunay dakong tuyo ang Dios sa atong kinabuhi. Gusto ni Lord igsuon nga kung aduna man kitay mga pagkulang kaniya, kung duna man kitay kinahanglan nga hinulsulan, gusto ni Lord nga mobalik kita kaniya. Dili gusto si Lord nga adunay usa ka nato nga dili makighiusa kaniya. Dili gusto si Lord nga dunay usa ka nato nga malaglag ngadto sa impierno. Gusto ni Lord nga kitang tanan maluwas. Maong gusto niya nga kita muduol, mubalik, mupasidungog, mualagad o mudawat sa kinasingkasing gayud ni Kristo. Sa kinasingkasing gayud. Mao kanay gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay wala kita masayod igsuon kung unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi. What if dili pa ka mobalik sa Ginoo karon? Wala ka masayod kung unsay mahitabo sa imong kinabuhi ugma. Wala ka masayod kung unsay mahitabo sa imong kinabuhi sa umalabot. Maong samtang may panahon pa igsuon, buhata ang mga butang nga makapahimuot sa Dios. Buhata ang mga butang aron kita makigiusa diha ni Kristo. Nag-ingon ang pulong sa Dios sa ikaduhang Pedro 3 versikulo 9, ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihunahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Mao kana ang gusto ni Lord igsuon nga mahitabo sa atong kinabuhi. Tungod kay kung moabot ang panahon nga mamatay kita ug wala kita makapahimuot sa Dios ug wala nato gikinabuhi si Kristo sa matag adlaw, wala nato barugi ug wala nato gipakita sa Dios ang atong pagdawat ngadto kaniya, dili gayud maglangan ang Ginoo paghatag og judgment para kanimo kung asa padulong ang imong kalag. Maong samtang may panahon pa igsuon, samtang nagpailog pa ang Ginoo sa atong kinabuhi, atong buhaton ug atong barugan ang atong pagkakristohanon. Atong barugan ang atong pagdawat ni Kristo. Atong ipakita kaniya nga deserving ta nga ihatag ang kinabuhing walay katapusan. Samtang may panahon pa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Atong hinulsulan ang atong mga pagkulang. Atong hinulsulan ang atong dili maayo nga nabuhat ngadto sa Dios ug ngadto sa atong isikatawo. Ug mobiya kita niya ng tanan igsuon ug makigkauban kita kanunay sa Dios. Amen. God bless sa tanan.